Ang paghibulik sa atong maayo nga relasyon ngadto sa Dios. Roma Kapitulo 5 versikulo 1 hanggang 11. Busa, tungod kay gipakamatarong naman kita pinaagi sa pagtuo kang Heso Kristo, maayo na ang atong relasyon sa Dios. Nahitabo kini tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Heso Kristo. Pinaagi kanya og tungod sa atong pagtuo nakadawat kita ni ini nga grasya, ug malipayon kita diha sa paglaom nga makaambit kita sa iyang pagkahalangdon. Ug dili kay kanalang, nagakalipay usab kita taliwala sa atong mga pag-antos, kay nasayod kita nga pinaagi sa mga kalisod mahimo kitang mainantuson. Ug kon mainantuson kita malipay ang Dios kanato, ug kon ang Dios malipay kanato may paglaom kita nga maayo ang atong kaugmaon. Ug dili mahitabo nga dili nato madawat ang atong ginalawman tungod kay pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala kanato, nasayran nato nga ginahigugma kita sa Dios. Hunahuna aragod ninyo ang paghigugma sa Dios kanato. Sa dihang wala kita'y mahimo aron makalikhay sa silot, nagpakamatay si Kristo alang kanatong mga makasasala sa panahon nga gitakda sa Dios. Talagsaon nga mahitabo nga may magpakamatay alang sa tawo nga matarong. Tingali adunay magpakamatay alang sa maayo nga tawo, apan si Kristo nagpakamatay alang kanato bisan pa og makasasala kita. Sa ingon ni ini nga pamaagi gipakita sa Dios ang iyang paghigugma kanato. Ug tungod kay gipakamatarong nakita karon sa Dios pinaagi sa dugo ni Kristo, makasiguro gayud kita nga tungod kang Kristo makalikay kita sa umaabot nga silot sa Dios. Kaniadto mga kaaway kita sa Dios, apan pinaagi sa kamatayon sa iyang anak nahibalik na ang atong maayo nga relasyon kanya. Ug karon nga may maayo na kita nga relasyon sa Dios, labi pang luwas unya kita pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Ug dili kay kanalang, malipayon usab kita karon sa atong relasyon sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Heso Kristo. Pinaagi kanya nahibalik na ang atong maayong relasyon sa Dios.